Panultihon Kapitulo 26. Dugang panultihon ni Solomon. Aniya ang dugang nga panultihon ni Solomon nagikopya sa mga tinugyan ni Ezekias nga hari sa Juda. Pasidunggan nato ang Dios tungod sa mga butang nga iyang gililong ug pasidunggan nato ang mga hari tungod sa ilang mga pagpatin-aw. Dili kayod nimo masayran ang ginahuna sa usa ka hari ug dili nato matugkad ang iyang hunahuna. Sama kini kahabog sa langit ug sama kalalom sa dagat. Himuang lunsay ang plata aron ang tawong batid sa pagkulit makahimo gikan niini ug matahom nga butang. Ipahilayo sa hari ang daotang mga magtatambag ug ang kagamhanan niya maila sa iyang pagkamakiangayon. Inig atubang mo sa hari, ayaw ipresentar ang imong kaugalingon. Mas maayo pang hangyoon ka sa pagdawat sa taas-taas nga katungdanan kaysa sultihan ka sa paghatag sa imong dapit ngadto sa usa ka tawo nga mas importante pa kay kanimo. Ayaw pagdali-dali sa pag-adto sa hukmanan tungod sa butang nga imong nakita unsa man unyay imong buhaton kung may laing saksi nga makapamatuod nga nasayop ka. Kung ikaw ug ang imong isig ka tawo dili magkauyon sa inyong unang-una, usayan ninyo kini tali kaninyong duha ug ayaw ibutyag ang bisan unsang tinaguan. Tingali unyag may makabalita bahay ni ini ug ikiha ka ug maulawan ka pag-ay. Ang pulong nga gilitok sa tukmang panahon sama sa dayang-dayang bulawan diha sa butanganan nga plat. Ang usa ka pasidaan nga ihatag sa usa ka tawo nga may kasanatian ngadto sa tawo nga buot mamati sama kabililhon sa mga singsing nga bulawan o sa alas nga hinimo sa labing maayong bulawan. Ang kasaligan nga sinugo makalipay sa nagsugo kaniya sama sa bugnang tubig taliwala sa kainit sa ting-ani. Ang mga tao nga musaad ug mga butang apan dili motuman niini nahisama sa mga panganod ug hangin nga wala magdalag ulan. Ang mapailubon nga pagdani makadanibisan sa hari ug ang lumo nga sinultihan mudulot sa kabukugan. Ayaw pagkaon og dugos nga sobra sa imong gikinahanglan kay musuka karaman sa kadaghan sa imong makaon. Ayaw pagpunyag duaw sa imong silingan kay tingali unyag pulan siya ug kasilagan kaniya. Ang tawo nga musultig bakak batok sa iyang isig ka tawo sama sa makamatay nga espada, puspos o talinis nga udyong. Ang pagsalig ngadto sa tawo nga dili kasaligan panahon sa kalisdanan sama sa pag-usap ginamit ang daot nga ngipon o sa paglakaw pinaagi sa nabakol nga mga tiil. Ang pag-awit alang sa tawo nga anaa sa kagul-anan sama ra sa paghukas sa sapot sa tawo panahon sa tingtugnaw o pagbutang og suka sa usa ka samad. Kung gigutom ang imong kaaway, pakan-a siya. Kung giuhaw, paim na siya. Kaysa ingon, maulawan siya pag-ayo o gantihan ka sa Ginoo. Ang paglibak naghaling sa kasuko sama nga amihan nagdalag ulan. Maayo pa ang magpuyo diha sa kisami kaysa makigtipon sa asawa nga tagaw-tawan. Ang pagpamati sa maayong balita nga wala nimo paabuta sama sa pag-inom og bugnang tubig kung uhawon ka. Ang taong matarong nga mutugot lang sa buhaton sa taong daotan sama sa tubod nga hugaw o sa atabay nga gibutang nga hilo. Dili maayo ang pagpalabig kaon og dugos sama nga dili maayo nga magsigi ka og padayon. Kung dili ka makapugong sa imong kasuko, may sama ka sa usa ka syudad nga walay parel ug sayon rang atakihon.